Kanyang laki din! Salbagkit di! Naabak akmanan! Agtaya ka manin Awanan ti tayak! Naitayak aminan akwartak! Uray di igatang ko iti bagas mi, naitayakaw! Mga baka, intun sumarunong agtaya ka. Di mo man ibagbagat ti kasta? Ibagbagak king katipudnaw, di nakpatyan. Isu nga ing kalagala iti pagtaya. Pangalaak ngay kuma! Nagado ti mabalin mo ay lakaw di balayaw. Awanan! Nailako kun jay basit nga oven mi. Ingka mangkita Anya kalaki din aya. Pangalaak nga taaya iti kwarta a pagtayak iti sungal. Kayat ko ti mga bak. Asino day ti masabat kung agdiwur-diwur a magmagna. Ninsamot lakay ko. Manulitaw! Sika magayam, bakit? Nagapam? Nabartag ka? Ay saan? Nakainuma lang basit, bakit? Nakaloto ka din? Mabisin akon. Day tamangan ti pagalistuam. Agawid ak pailaang. Abay, nagapam ya. Dita! Napangkaman siguro nagisugalan niya. Kat si kangay kuma, napan ka man ng nakiinom? Inayaban na nga rod dagiti ko kumpare. Malahing kaglutaw tanay. Mabisin ako. Bakit asimardeng kamutin nga pukaw itilakaw? Saan ako na makapukkaw? Nasakitan ti karabukog ko. Ikot si kamutin natin agpukkaw. Kapaya nasakit talaga mo't asikat ti para pukaw. Agpaparawak nga rudan. Siyakmat lang amin nanti agpukpukawan. Padasamot kami natin agpukkaw. Hindi nga rin ti busis ka No di mo kaya ti agpukkaw ing kagisursor. Ay, siya! Pag isursuran na. Ne, apay. Dakas no agisursor ka? Punuam dato'y laba. Itinatnatan ta isursur mo. Ay, unay kamutin bakit? Kaya't naklo nga ibabay mo unay. Kasanutan nga ron ang makalako no mabain kamot nga agisursor. Sanak ang mabain. Isu nga ron ang mapan ka agisursor tapno malako ta dagito'y lako ta anatang. Sayang ti puunan tano saan ang malako ta gito'y. Ay, katikas tuyan aya. Sabay, pinunong mo dati, susuunak alaba. Adoy pa iti basket. Nagawitak pa iti basket? Wan, agbukaw ka dito itang ti palengke. Wan numapan ka agisorsor, agpili ka. Nagalos ka laki, deng agsursor iti natang andeng. Uwin tata, kasapulan nga aramida. Tatno di nakungtan ni Mrs. Kau. Nakasusuong ka lang arudin iti laba. At dapat agsumbangir nga awit mo a basket. Gumatang kay mangki di iti lakok, tapno maksayan tata. Awan makide, tapno saan ako na mapanggumatang di palengke. Medyo adayo kay. Kan ag-tricycle kayo pa ya, Sige. Ibabamday talakom anak alaba. Takita, no, anyaan nating tigatangat. Di nakapaibusta itilako talakay. Naragsak ka. Kinatkatawaan tak dagiti tattawa nakakita kanya. Bayam ang agkatawa da. Adda nga rod kwartada nga igatang da iti kananda. Mabainak tong agisursurin intong bigat. Numayatan to'y karabukub kong agipukkaw saan kantong nga agisursor. Ang maging gaana sakit to'y karabukub ko ay anusam. Unay katipan ang dos-dosam kanya kung bakit? Saan mo't apa ng dosa day takat? Oh, ayan tayo naglakwam tabilangak man. Napaibos mo kat dagiti insursur mo. Sigurado nga ado tinaglakwam. Bakit? Ayan na nga ginaluto mamakan. Nasaya at nausawan kan. Boy, tanay turog ko itay. Iso ang mabisina kitan.
Ano yung luto? Awan tinluto. Anya? Apeng awan. Apay, adaing nyawat mo akwarta kanya. Diyan nga inyawat ko king kay dinaminsan nga aldaw. Ay, katawanan na. Anya? Kasanong awanan? Basta, awanan. Ay, impan mo man siguro intay at isugali na niya. At damat gayang swertek iti sukal. Kahit nangabak ka. Agsubli ako mga rod nga agtaya. Ngam awan mati tayak. Agsubli ka pala, kahit naabak ka lang aruday. Ay na, no mga bakakit ik-ikang kamot. Gumulgulpi ak iti bagas ken sardinas asidaan tayaw. Kaano ang napasamak dahi ta? Idinsapay mo napalabas at taway. Kaadwan mababak ka. Nagadulak at alablabi daw mo si Kang Arto. Si kaki di man nugal a babae. Mapanak umutang kiniipag ko iti kwarta. Sino nga ipagmaw? Siyempre, dyan nasingpot nga ipag ko. Apay, at dapay aya sa bali ang nasingpot nga ipag ko no saan ani Merle. Ni, si kamot gaya manang. Pastiragan na kun takasapulan ang makasaritak ni bakit mo. Ala, umunag ka manang. Ayan ni bakit mo. Aglut-luto. Apay ay Mapanak man ijay ayan na. Merleng! Ayan mo. Dak dito'y kusina. Ay na. Aglut-luto ka matgayam. Kun manang. Nasayahat man ta nakadagas ka dito'y balay. Ibagakon kan katiranta ka. Anyaray ka. At akwartam din Pautangan nakman, tabayadak inton agsweldo nila kay ko. Ay, saan pa yan nagsweldo? Saan pa'y nga road? Katawan igatang ko iti kanin may. Wan amanang. Mano aya, ti masapul mo. Dahi takit ti kay kayat ko kan kaipag. I love you. Talaga ang nabiit ka kasarsarita. Kan nabiit kang asitgan. Nagswerte ni ading ko. Anang asawa kan ka? Maragsak ni manang ko ang nagawid, kahit. Uray lang, katakatawa. Wan taadagaya man kwarta na. Anyat kahit masawin. Pinautangak, tay may mutang. Pinautangam ni manang ko. Wana, tawan ka nung aruti kananda. Ay, sus. Unay kan bakit? Apay, pinautangam. Apay, madi no pa utangak ni manang mo? Awan nga rod igatang da iti kananda. Di ka lang maasyan. Ay, no ambumla ko mater aramidon da nga agasawa. Anya aya, ti ar-aramidon da. Agtaya akon. Addan kwarta. Kahit umulakan ang agtayan kasta. Ninsamot ading ko nga anding day ta nakatakder di ta igit ti kalsada tata. Uy, iso. Apaya. Ay, kita anak. Kumlebak, tapno dinak makita. Apay no makita na ka. Agungot di na kayat makisugala. Kikumlag ka nga rodin ng panagkunak. Nakita na kan dito sugalan. Di ko malimutan. Nay, manong manulitaw. Nabartek ka manay. Ay, gato na. Nay, sige mo ka naman, dahing. Ay, sana ka nabarta ka. Nakita ni manang ko makisugsugal. Ita, masabat ka, ita nabartek. Bagbaga ang manggiti dahi tamanang mo. Ta isugal na amin na kwarta nga itad ko, ading. Pasaray, inal daw dita pagsusugalan. Kasano kayo ngayon, agbiag no kasta? Kanya kasta. Kahit adamot trabaho. Aginumak lang, numalpas di trabaho, kading ko. Dahi tamanang mo, di awan sa baling aramidan na no sa nasugal. Lumawanan kayo ti kwarta. Umasidag kayo ngarog kada kami nga umutang. Asino timot utang ading? Kaya ni manang nga may imutang. Nay, diyak mo dahi ta. Iso siguro, di na pan na insugal.
Ay, awan, maibos manan nga raw, jay kwarta nga dagang manang mau. Ay, basit igimatang lakay. Man-mano tinaksayan tuila ko anatang. Ay, di mo ko na mapanak man na nagisursor. Kat anya ngay nga ron. Ay, saan mo Kababay na siya kalalaki ti agisursor. Pagbainam ko ma. Kat iso na ito iti pagbiyagan tayo. Ay, basta, mabay na kun. Duwata, amapan mangi sursur, tap na awan lugi. Nasaysaya pa ya. Ag sinublat ta, agpukaw, itilako ta. Naita ka agi pukkawain. Kabain ko dahi tang aramidan. Kayat mo ka diti agbiag, no saan? Kaya't ko di mo ka di amo nga arapap kong agbiag itinasurok ka sa gasot at tawain. Adamag gayam kastang arapap. Ala intan agisursor, awanan ti adu asao. Oh, makitam lakay. Dandarin maibos da ito'y lako taan natang. Mayat ti agisursor ko naktumad. Ay, agpatingga tala ditoin bakit? Agsublitan. Apay, ang mga no adupay ti gumatang no diretso tapay. Agpatingga tala ditoy kunak. Agoray ka. Mapantalakwan na giti agsusugal ijay abanda. Nagaruda Ay, saan? Awan kwarta da kita. Apay ay ngamin alapdan na kamapan ijay. Saan nga road? Ni manang mo mati adad jay ang magisugsugal. Ay, kwa. Nakitam gaya mo yun. Kunak man no awan kwartada. Nga makisugsugal damat lata. Kunana, nga igatang da iti kananda jay inutang na kanya. Ngam saan maggayam, tanapan na insugal. Ay, agawit taki din. Ay, aguray ka ta, obserbarak pa ni manang mo. Tapay nga obserbaran mo. Tinulungak tak na nakasapulan na ti kwarta. Igatang na iti kananda. Ita, isugsugal na matgayam? Ay, madinsa Talaga, madi. Anyangay, nangabak ka? Nangabak asasawam. Anya, naabak ka man ay? Agtal na ka. Ay, amo kong naabak ka. Basta sumangpag ka anaw ngay, naabak ka. Ha? Addan tulat ta swerte ka. Kahit, ayan na nga, inutang mo kanipag mo. Awan inutang ko. Ay, nyalaki din na yan bakit. Mabisinan ti pamilyam ka po iti dayta, bisyom. Diyak pa'y kidi amon no, pautangan na ka manin ni ipag mo. Imbag man, tagpapaparlor ka, Merleng. Adagayang pagpaparlor ko manang. Kan itala nga kasapulak nga agpapukis. So nga agbalinisak mo tan, iti kuko. Imbag ta nag-reply ka, iti in-text ko kan ka, idi di na magpuno sa dino, ti ayan mo. Kasi mong batak adagos Ito'y parlor ti kunakkan ka. Iso nga imayak matadagos. Apay ay manang. Paslada emergency Adda nga ron. Pautangan nakman iti kwarta. Ha? Ay, pasensya kan manang, nga mundi ka mapautangan. Anya? Apay nga kat sikat kasi singputan nga ipagkaw. Ngamen, namin nga insugsugal mo matgayam ti utang nga makwarta kanyak. Amo manang, nagrigat ti agbirok iti kwarta. Uray kami lagpaparaw kinilakay ko nga mangipukpukaw iti lako may. Ha? Nagimot ka maggayam nga ipag. Kunak ano na singput ka? Uray ag sakit tinakam mo kanyak manang. Saan ka napautangan? Agtrabaho kamot ngamin Isardeng mo, day ta panagsugsugal mo. Tapno saan ka maibusan iti kwarta. Inakmat pampansinan ni manang ko. Katbay nasken lang nga ikanday ti leksyon. Nasakit tinakam na ka. Ramraman nak pa yun. Nasayaat mo, na ibagak ti kayat kung maibagakan ko na. Barang babaan iti day takot agbalbaliwan. Nalakag amin na ni manang ko.
nga bakit? Nasakit pa ilaan ka di tinakam mo, kiniipag mo, Amerlen? Di ka man sumanao dita. Nasaya, mate. Ta saan na ka na pinautangan. Tadya impautang naging ka. Insugal mo amin. Agtal na ka no, di mo kaya't abarsakan ka dito chinelas ko. Mapana ko nagtrabaho. Mabartek kan tumanan asumang pata. Apay, di mo ayam mo, ang makalawas na jak naging inom iti arak. Oho, jak lang mamati. Insardan kong naginom. Taamok awan nasaya, ta maipaay ti arak kanyak. Iso asi ka. Agbalbaliw ka mo tan bakit? Ay na, di nakman bagbagaan akasta. Nasken lang nga mabagbagan ka. Kit nasken na dumag kamay. Tapno, balbaliw kan. Dumakdakulin na giti ubeng. Kasi damit no dagiti naganak da ka artag manugal. Ay, sa bagay mutkit di ah. Iso asaan kan nga agimula ti sakit tinakam mo kani pagmaw. Tawan ti maganap mo dita. Ay, inakman kit di agbirok iti master ka. Ay, dahi taman ti kasayaran ba kay? Mala, aglisi ka nga rod. Ta inak agrubat. Mapanak man ijay ilay. Uray para innawlaang iti restaurant. Mayatan. Mayat dahi ta ba kay? Basta da trabaho, ken saan kan nga agsugal, agbiag tayo. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, Anya Laki din! Isagsagot ka na kayo, ti Danmar's YouTube channel. Agyaman kamay, itingkay, Panang Tarabay.